Nikatap karon sa social media ang nagkadaiyang post kalabot sa mga pasangil nga adunay tawo nga kalit nga manusok nga posibleng migamit og syringe duol sa usa ka mall ug bus terminal sa Natalio Bacalso Avenue sa siyudad sa Sugbo. Nunot ni ini mihimo na og pakisusi ang Cebu City Police Office kalabot sa maong mga taho. Nagkanayon si Police Lieutenant Colonel Janeth Rafter, Deputy Director for Operations sa Cebu City Police Office, kun CCPO, nga gi-verify nila kining gitawag karon nga injection incident sa Dakbayan. Kana bitaw dihang area kanang ang isa ra magud ka area karon ang ato ang giistoryahan kanang diha dapit sa Leon Kilat. Daghan kitang pulis diha ni gipabutang naagani kita isa ka elevated outpost diha. Amo gyud ang gi-consider because we know that that area is one of the busiest area in Cebu City. Gani, dunay usa ka lalaki nga una na nag-rescue sa kapulisan human gitumbok nga magdala og ballpen o sungkod sa kadalanan nga posibleng maoy gipasanginlan nga mihimo sa pagpanusok sa lugar. Giklaro ni Rafter nga ang maong individual na suta nga adunay diferensya sa pangisip hinungdan nga gi-turn over na lamang kini sa iyang pamilya. Apan ning bag-o lang, nag-viral ang post sa usa ka college student nga si Paulette Anica Kahayagan human na biktima siya sa pagpanusok duol gihapon sa gikatahong lugar. Sa interview ni Kahayagan sa radio station sa DYHP, iyang gisayse ang nahitabo kanila ni adtong Biyernes, Setyembre 22. Iyang gibutyang nga kuyog niya iyang amiga paglabang gikan sa mall paingon unta sa Santo Rosario apan nakabantay siya nga adunay mitusok og kalit kaniya. Giangkon hinuon ni Kahayagan nga wala siya kita kung unsa gayud ang gigamit pagtusok kaniya apan nakabati siya og pamuypoy sa iyang bukton. Nagpa-anti-tetanus ug anti-hepa shot na usab siya apan padayon makabatyag og kalipong. While nagbarog ni ma'am naghuwat, nagsige jud kog lingi kung naa ba joy taw akong luyo or kilid. Unya kay pag green na pwede na mo labang, dira na jud siya nitungha ma'am nga naglakaw nako sa pedestrian lane. Murag ang akong nabati ato ma'am kay naa gani murag sakit kaayo. Unya paglingi nako, mao sa joy pagbira niya ang ako ang nakita kay iya nang tudlo nga nagbira. Unya pagbalik na og tan-aw na siya sa unahan nya hangtod dili na nako siya makita. Gibutyag ni Kahayagan sa MyTV Cebu nga mi-report na siya sa Carbon Police Station kalabot sa maong insidente. Taliwa sa maong mga hitabo, mipadayag ang management sa haduol nga mall pinaagi sa ilang Facebook post nga wa sila'y nasayran nga mga insidente sama sa gihulagway sa mga post sa social media. Samtang, awhag sa kapulisan sa publiko nga diretsyong mo report kanila kung adunay susamang mga hitabo. Kinsa man gani katong nabiktima ni ini or any other crime, dili lamang kining mga tusok-tusok nga panghitabo, mga laslas or any other nga inyuhang na medyo naamoy nahat na kwan ba na obserbaran nga dili maayo, palihog lang mi nga ihangyo namo nga itaho na sa atong mga pulis nga anaa ni anang lugara para mahatagan og sakto nga aksyon. Gipalig-unan sab sa CCPO ang police visibility sa maong dapiti labi na sa Dan and Bacalso, Leon Kilat ug Orhilio. Karon kami diri sa police outpost, duha kami diri ka buok. Ang usa standby sa police outpost tapos akong tigrubing diri. Okay. Tapos naay mga kami to sa Luyo. Duha man ka buok nga beat patroller. Samtang pipila sa mga tinun-an ang wasab kapugong sa pagpadayag sa ilang kabalaka kalabot ni ining maong mga taho. Magbantay lang ko kay ako ra sa mall gay kandari. Ay badong dito magay kandari. Ana magbantay lang ko kay kasi na mo injikalit. So nabalaka ako sa mga babae lang po kay okay wala ta ka ba kay pila na ba kusog sa babae. Para sa babae ako nang balaka. Kauban ni Angelica Faye Saniel, kini si Mary Francis Lin kaayon alang sa MyTV Cebu.